Balik ta magkasama diri sa tuang pag kulukabildo karong buntaga ha. Straight to the point. Aniya, arita ato aning padayon na o gamay mga sukindig paminaw kay kana bang nan dili ingong gamay dako-dakoon ta na lang yun kay anang naang unsa may mga mahitabong ani karon ha kay si Governor Gwen bisan og dunay kanang naang desisyon na mga sukindig paminaw ang ombudsman nga guilty siya sad-an sa iyahang padayon nga pagsupak-supak sa ombudsman o pagsupak mga sukindig paminaw wa man gihapon sa mo kanang naang kanaog kuno matud pa sa kanang nang ombudsman aniya mo na nga gi pamatud-an sa nga sad-an for indirect contempt kining pag kuan ba kanang naang walay pagtahod mga sukindig paminaw oniya pero naman sa katarungan lagi sa Governor Gwen naman sa katarungan kasamang Nestor nga kanang naang ano man lagi nga mo kanang naang kanaog man siya nga nakakuha man sa og TRO nya nganong gihatagan man kuno sa TRO pod sa Court of Appeals so mo na nga ang kining ni ang kamanduan na kini 30 mil man pero mo lagi na nga og 30 mil ra akagamay 30 mil kung sa mga dumadapig ni Governor Gwen sa mga dumadapig ni Governor Gwen may kagamay sinsus wa ranas murag sintabos murag pamina mingon di na ka pahak sa 12.3 milyones oy unya na lang nato naisgutan si House Speaker Martin Romualdez unya nato naisgutan si House Speaker Martin Romualdez karon unya do na poy update sa impeachment ni Vice President Sara Duterte unya ni kanhi Presidente Duterte unya na lang nato na kay puti man daghanan natong isgutanan lagi pod usab mga kasama unya adto naman tatas nasyonal kay daghan kay nitong isgutanan nya kay di amay matud pas mga marites di amay latest diri sa Capitol Anya mo na ato mga board members boards basi nakamata na rong ubang mga board members diya ang 1.2 billion ba wa biya malimot ang sugbuanon ayaw nyo nang ipalusot unyas Lunes kay basi og kanang naang basi og makatulog ta diri kasamang Nestor og gamay pagmata nato napasar na ang 1.2 billion amo na mga boards amo ang itugyan labi na ang mga sugbuanon itugyan sa mga sugbuanon ang desisyon ani kay kung dili mo mopatuo ni Governor Gwen ani nga ipasar ang 1.2 billion malipay ang sugbuanon nga inyong gialagaran pero kung mapasar ni mapalusot ang 1.2 billion sa ato pa dili di ay ang sugbuanon mo inyong gi kanang naang giserbisyoan si Governor Gwen di ay inyong giserbisyoan so mo na nga arita balik ta kaning ni ang ni adtong kaning 30 mil lagi gamay ra kay ni nga kuana multa ning kuana pero ombudsman ang kuana ni ang order ang multa mengka multa kagamay so mo na nga sa usa ka mando nga gipitsahan ni mga sukindig paminaw ni adtong pizza Jess karong buwana adtong Martes kasamang Nestor nga gipitsahan kining ni ang maong kamanduan unya nakita karon sa ombudsman nga si Ombudsman Samuel Martires di man ni diri na post ni sa ato ang page sa DYHP mga sukindig paminaw dito po sa ato ang DC XL sa Manila naapod ni pero muna at least daghantag mga source kay niapo diri sa pamantalaan nga super balita diri sa Freeman naasad mga sukindig paminaw una ato lang i-kwansab igamay ato ang i-quote ni diri ni aman sa pamantalaan super balita sad so matud pa nga
niadtong ang kining kamanduan gipitsahan ni adtong Martes pitsa Jes ni Ombudsman Samuel Martires nga si Gobernador Gwen sad-an gyud sa indirect contempt mga sukin tigpaminaw human gisupak sa gobernadora ang iyahang 6 ka bulan nga preventive suspension ni adto mga sukin tigpaminaw Abril 23. Straight to the point. So ni adtong Abril 23 kahinomdom mo ato nga wa pay eleksyon, wa pay eleksyon mga sukin tigpaminaw ni kuana kanang naang ni padala ang ombudsman o kamanduan. So ni adtong Mayo 19 si Martires mga sukin tigpaminaw ang ombudsman ni isyu og SOCOS order nga nagmando kang Gobernador Gwen nga mohatag og katin-awan sulod sa 5 ka adlaw kasamang Nestor kung nganong dili sa angay nga kasuhan og indirect contempt. Straight to the point. Nganong padayon siya nga nagdumili nga dili gyud mo kanaog sa Kapitolyo, ha? Motoy unod ni adtong pitsa 19 kay ana biyang nadawat immediate biya to. Pagka April 29, nadawat mga sukin tigpaminaw nya dapat ato kuan gadayon. Kanang naa nga mo tumanon guno unta dayon tong Gobernador Gwen sumala pas ombudsman. Pero wa kuno gituman mo nang ipadad-an sa glain nga ag ipadad-an sa SOCOS order pagka Mayo 19 wa gihapon. Wa gihapon kay nakakuha man siya og kanang TRO ato ning kuanon atong padayonon ni. So ang preventive suspension gibase kini mga sukin tigpaminaw sa gibase kini sa kanang naang reklamo ni Moises Garcia de Parini. Moises Garcia de Parini mga sukin tigpaminaw Garcia ato pa ang mama tingali ani ni kuan ni kanang Moises parinti ni Gobernador Gwen. Pero yung mas Gobernador Gwen nga ambot og asang bangaga na gikan. So muna nga si Moises de Parini maoy ni reklamo mga sukin tigpaminaw ngadto matud pas ombudsman. Diin si Gobernador Gwen gipasanginlan napatik man ni dire gipasanginlan sa paghatag og special nga permiso sa usa ka kontraktor aron mohimo mga sukin tigpaminaw og quarrying activities sulod sa usa ka protektadong lugar ni adtong Mayo tuig 2024. Straight to the point. Sa mo ni katonto ang hinungdan na sa iyang suspension order. Quarry. O niya ang gipagawas dito oy, nagkubkob raman para mo gawas mayo ang tubig. Ang tubig ba kasamang Nestor? Kay gamiton man ang tubig or kay El Nino man, maluoy tas mga Sugbuanon, maluoy tas mga tao nga wa nay tubig magamit atong El Nino. So dili quarry ang gihimo. Dili quarry kasamang Nestor, pagpangubkob lang, so mo na nga ni ang kanang naang rason ato kay basing uban nakalimot ang uban. Natanawa to di ba naman to den sapa katong kuan kasamang Gerald. Ito bang sapa nga gikubkob dito sa Mananga. Ato na ikuan tong sapa aron nga kuan man putong sapa ron. Ambot kaning ni ang sa kaning ni an dito nga ilaha nga bulldoze mga sukin tigpaminaw sa Balamban kaning balhinan kuno sa Kapitolyo kay bukid man to kaayo. Dili ba ka to protected nga lugar? Katubang ang Kapitolyo balhinon man kuno sa Balamban ng Kapitolyo o niya tuwa man dito unsa man madayon patog balhin kasamang RV nga tuwa mas bukid. Ang bukid kayo mo gipatag man to dili to protected area. Pasigwa to malili mga sukin tigpaminaw ni di pari Moises di Parini dagway. Kana bang kita sa una mangubgob ta kasamang Nestor kana man kabante kubgob. Unsa may termino de Sugbo? Kay dito sa Moscow na mangalot tag kuan ana, mangalot tag kamote dito, mangubgob tag kamote, kamuting kahoy.
So gi-insister mga sukin tigpaminaw ni Martires nga si Governor Gwen, iyaha gyud nga dayag kaayo nga matod pa ni kanang naang Martires nga dayag gyud kaayo nga ang nibalibad gyud si Governor Gwen or nagmagahi gyud sa pagkanaog sa posisyon og pagtuman sa preventive suspension order nga matod niya diha nga ipatuman gyud unta kadtong yang preventive suspension order. Diha gyud ayon. Pagkadawat nito to kasamang Nestor, automatic naog ka gyud ayon. Pero hinumdum ka ato nga wa gyud naog wa gyud manaog si Governor Gwen ato Unya nagkwanta kanang nang naminaw ta kon ang DILG do na ba himuon mga sukin tigpaminaw nga aksyon. Kay ang DILG maka-implementar sila sa katuntom kanang naang order sa ombudsman. Pero wa DILG ang DILG na to diri Central Visayas naghunghunganay pa, nagpanuko, nagukon-ukon, wa gyud nahadlok gyud. Bantay kay kasamang Nestor sa una sa atong klase ba sa high school bisas elementary nga pagpadulong na gani o baka dito sa atong sa high school pa-memorization ta atong periodic table. Doon naman to'y periodic table dito nga pa memorization ta ana. Kanang naang pasunod ana be sige kinsa may naka-memorize sa periodic table dire pasunod ta nya kay ikaw kasamang Nestor kay sige ra kag panguhag damang kaka ba kanang kaka di wa kaka ka memorize tanan pilago na sa periodic table ana so muna nga kuan mo dito kanang naang kinuanay mo dito kanang naang say tawag ani kanang naang magkinuanay ka dito mag tulod-tulod mo dito kinsay mo una tulod-tulod mo dito kinsay mo una mao tingali po ni na kanang na feel pod sa kanang naa nga DILG nga boy di ta basta na kay Governor Gwen biya na Governor Gwen biya na maninghag biya na. Hadlock po di ay hadlock mga sugin tigpaminaw kay wa man gyud kani ay mao ni kani mauni ang kani tanah unsa man ni kasamang RV na ipadayon pa ba kuno ni ang Kapitolyo dito dili ang budget ani na kuan na release ng budget mao man ni dinhi ani man kuno tukuron ang Kapitolyo dito sa Balamban pero kanang naang karon humanan nagbongga karon usa man ni pero mao ni ang kanang nang amot na sige lang atulan na ipa-update ni Radyoman RV sa Capitol kay tanawa buk ikaw kasamang Nestor klaro tata ibalik do kana tara hala pakabukira man day ana buntod sa kanturato man day na buntod sa kanturato mo ni ang buldos maayo mga sukin tigpaminaw kay anha matod pa dia ibutang ang Kapitolyo. Ana dia nya kani dili ba ni protected area ka unsa ka no kay katubit nang gihimo ang swimming pool dito sa Bohol protected area man to pero dili man kay to bukid pareho ani o nga kanamang naang mura magyug bukid nga duha ka buntod sa dughan ni Inday Bihag magkapitolyo ka diri kasamang Nestor ang imuhang silingan mga langgam siloy.